Silang giawhag nga i-safe una ang atong inyong pamilya. Unya once gani nga sa ilang paminaw nga safe na ang ilang pamilya, mo responde sila dinhi sa atong opisina para kami pod pagresponde pod og panalitan dunay mga emergency resulta sa mga bagyong Wilma. Full alert status ta? Yes, kini silang tanan una maniid ni sa ilang mga lugar ug asa ni sila dapita gapuyo. Unya sila mo ay unang mo report og unsay sitwasyon sa ilang lugar. So once nga maka-report na sila dinhi sa atong command center, that's the time nga amo pong i-report ngadto sa ato ang EOC. Ang atong gi-priority sad karon pag-monitor ang kining N. Bacalso Avenue. Kining area diri dapit na sa may iskina Sangi hangtod paingon dito sa Bulacau. So kanang mga area ha mo'y sagad mahitabo ang pagbaha, pero before ining bagyo, previous weeks gihimo gyud ang pagpanglimpyo sa atong mga kanal apan ato gyapon ahwagod ang atong mga kaigsuonan bisan na matuod og nalimpyuhan ang atong mga kanal, di lang gyud sila magpataka og labay sa ilang mga basura. How about katong mga landslide prone na mga roads? Ang atong gimonitor is Barangay Manipis, Barangay Campo 4 ug ang kining Barangay Haklupan. So kining tulo ka mga barangay instructed na ni sila daan na kung dunay mga hitabong landslide mo tawag dayon dinhi sa atong opisina